Ya ayaw mo kalain ha. Ato ning ibutang diri sa ato ang parokya o sa ato ang lungsod. Ano mang daghan kayo mga tao nga kayang muhimo sa unsay sobra sa normal, pinaagis pagpakamatay sa ilang partido o sa ilahang gilabanang politiko. Anong magpakamatay gyud mo nila? Ya nganong dili mo makapakamatay sa pagtuo nato o sa atong pagkakatoliko o sa unsay moralidad o maatuod o insakto? Ngano man nabali na ni ron? Ang grasyang gihatag nato sa Ginoo is the capacity to do more than what is ordinary, but something that is directed to good and to God, dili sa dautan. Pero ngano man naingon ini karon? Wala tagabantay. Kung dunay mangawat sa inyong panimalay, uya masakpan ninyo na, inyo day nang ikiha. Kung dunay manghilabot sa inyong pananom, mga unsa na, hayop ba na sa inyong silingan, uya masakpan ninyo nga nangaon sa inyong ipananom, inyong dadon ang maong hayop dito sa barangay. Kay inyong giprotektahan ang inyong katungon. Gamay na gani lang kantidad ana. Katong naibalita nga usa ka taong gigutom nanguhag mangga 10 ka kilo na priso. Pero ngano man nga mulaban ta sa mga leader nato nga klaro kayong kawatan o kurap. Wala ta mga libong.